my vlog. So, I changed my YouTube channel name. It was Ken Awalas before, and now it's Estudyante sa Awstralya. So, I hope dili mo malibog, no? And I decided nga magbisaya ako sa akong vlog kay grabe kapakikaw kayo nakikaw kayo mag-Tagalog. Uy, isudjud kayo mag-Tagalog. Uy, po mag-English na lang kasi mag-Tagalog, no? So, sa kaninga vlog, huibis karon. So, since back on class man ko, so nahulog nga balik ko sa 20 hours per week. Balik ko sa 20 hours per week nga pagtrabaho lang. So, every Thursday akong class. Pwede siya online, pwede po kumuha sa school. So, hunahon ako kay kapoy man kaayo, mag-online class na lang ko. No? Panayin ko sa inyo nga duha ka buka akong trabaho. Ang usa, naka-TFN, meaning na under siya na siya yung tax file number, murag TIN sa ato. Ang usa is naka-ABN, murag siya business name, murag sole business, wherein yung tawag siya cleaning. Nag-work ko as cleaner, and at the same time, educator. No? Laban lang siya no? Sa atong mga trabaho diri, ano? Kay, para, kabawit na sa itong mga gasto, makaipon po tag kwarta. So again, duha akong trabaho, cleaner and an educator. Asa ka mga huy, ana. And gikan lang ko sa akong trabaho sa paghinlo. So naga-clean ko sa Bunnings warehouse kung kabalumaan ako siya may tawag sa ato. Mga siya ito siya shopping center. May lugar kung asa matud pa nila diri lugar kung asa magtambay perminti ang mga lalaki. Kay hardware mo good siya na siya mga unsa na lang mamaligya, appliances, tools, mga machines, mga kahoy. So mo na siya. So nag-clean mi dito uban sa akong partner sa paghinlo nga si Bam. 4 a.m. until 8 a.m. So grabe no. Laban lang jud ta no. Kay laban lang jud ta para makabayad sa atong mga utang sa Pilipinas. And ikan ko na mahaw data. Nagkape-kape na lang ko karon. So magsugod ang among online class mga around 9. So manghinlo sa ko sa balay kay na-assign ni karon nga manghinlo sa balay. So Huwebes is my free day. And so dihan ako ginabuhat maglaba, maghinlog CR din sa balay kay wala may chance pa panghinlo kay busy lagi sa work. And mag-relax. Gusto ko matulog para makabawi-bawi pud gamay sa mga bilar-bilar. Pero di dyan ako mabuhat. Ampot nga no kay dili ka na anad ta nga maglihok ba. Di ta katulog. Sayangan pud ko sa adlaw nga itulog ra. Ano dyan ang mga adulting, no? So maghinla ta sa balay. Sama na lang pud sa pag-tour. Gamay. Ako mga housemates, tuwa na pud sa ilang mga kanya-kanyang work. Busy pud kayo. Isig trabaho ay may dali. Isig lakaw. Lakaw. Ano ang trabaho din niya. So, ubani ko ninyo, okay? Tara. Hugas tag plato. Kita ka nito hugas mo. Actually, di may hugas ng plato kaya namin dishwasher. So, waswasan na ni siya. Siyempre, kaya kong dagway, ha? Kaya ano siya akong dagway pag natag sa'yo, di mo porma. So, pagod ko nakaligo, liver mo niya to doon. So, ano ang ginamuhi niya? Kung maingon nga sa'yo na trabaho sa abroad, virgin ko lang ini nga dili ko siya sa yun. So, kung
kapulan ka, o hindi ka gusto mga ka-experience yung mga dirty jobs. Ayaw na lang or hindi madawat panghilra. Okay, i-prepare naman ako ng self sa mga inanay kayo. Gusto lagi ko katuon, ito, independent living. Di po mabayaran ako. Dili ka bayaran ako mga learnings diri. Mga learning diri. Yan pinutunan. Kay sa ato ba ya comfort zone na sila mama, na trabaho sa kanila. Trabaho nga stable. So, they are doing independent living. Kaya lang tahan. Hindi po bitaw ko sa i-content. Sige lang. Gusto lang ako i-share sa inyo kung kinabuhi na kay unsa may everyday. Ano na siya? Ano siya din life. Kung natingala mo, wala na ako gisabunan. Kaya na may dishwasher. Salan. Oo, ito ko pinigtabang ng dishwasher actually. Wait lang. Pinigtabang ng dishwasher actually. Okay. Ito na mo ibutang ang mga hugasunin. Hugasan na. Sabot mi sabot mi sa uban ako ng mga housemates nga parang katipid mi o kanang kurente. Katipid mi kurente. Waswasan lang ang gikanan from morning to lunch hangtod sa gabi. Kay gabi naman yung magdungan ng kaon or sabay ng kaon. Sa gabi na yun on ang dishwasher para usa na tanan. Hindi masayang ang kuryente. Ang kuryente ra ba diri akay manukot every 3 months. Every 3 months makapili ka every 3 months or every 1 month. Every 1 month. Yan. So sa Pilipinas hindi ko natunan dyan diri guys. Okay. Kapag doon, ginako niyo ito sa amo. Ito ginapag ko ng bang. What if ako na lang mag-pay sa home bills? What if kaning magsalig ilang naman? Sa pagkahay atong sa pagka akong gama. Makaya ba na? Nya, any ko din pero makatabang po. So, gini ka na, you know? Makatabang. Dagway. Natin ang dagway. Kung ano yung limit up. So, emission paper. Standby lang siya na, no? May mga hips ko sa uban. May mga hips.
ning ibalik ning naka-organize na siya ito na diha. So, dapat pag ibutang na diha, uga na siya. So, na may bandil nga, uga na. Ito yung uli. So, butanganan. Wait lang. Pati ang capillaries na legit. Ilang. Bakit ito mo? So, ano na siya kung hindi na siya organized na magdinalian sa trabaho. It's diretso na. Dili na pangita ay. Asa mo ito dito ka? Ay. Diba? Gusto ba akong tingog? Hinay. So, muna ang forma sa among kusina, no? Ano ang forma sa among kusina? Daghan kayong cupboards. And, maayo po kaya ano, each housemate has his or her own cupboard. Like, diri na ito iya, mga kagalingong supplies, pa niya ibutang. O, kaning sa ubos, amo po na supplies. Toyo, ketchup, suka, bugas, noodles, kay every dinner, mag-usar ni. Ang lahi lang namo is lunch and breakfast. Kaya naman gayuban dili na mag-lunch din ano pa uban nga di na makaluto. O ni iyahay na po may sibat pag ting trabaho. So naliha ang mga silupin. Kung sabi siya silupin. Dali wala man siya. Waffle maker. Uy, na sila yung mga ingon nila diha. Na po din lahi po din iya. Tapos na po din among microwave. Kani may gamit always. Na po may hilig mag na yung mga housemates na mga hilig mag-bake. Kaon-kaon magsubusog ba may. So pwede ka diha. So na po may housemates diha. Si Zeke. Hinipod na. So puro covered siya no. Nara ang mga so palat tayo. Hindi na ako diyan. Sino na siya, basically. Tapos, nag-print ko, para ma-maintain ang sino ba ma-remind. So, nagaya mo mga sauce and mga pang-timpla sa kaon, nalutuan every dinner, na pwede gamitin sa tanan. Tapos mo na yung kananan. Yun mo na malutuan. Na siya pa-exhaust si Mayor, no? So, i-on na siya diya, tama na. Tapos na siya light. Para ma-feel mo yung pagluto. Siya for purpose, So, pwede yung coffee area. May milk. May mango. Nga, stang mahala. Tapos na ay mga Tinsa na lang. Tea. Kung gusto ka mag-tea. So, muna siya, no? Refill na tag-tubig, no? Ang among tubig sa vapor yun. Kung hindi kayo ang tubig sa Australia. Mailong. So, naangat nang yung tanong na picture sa tubig. Ibutang ko sa ref.
Guys, mo din yung mga ref. Diba? Puno kayo. Kaya by layer, lahi ang taigiya, lahi ang tagiya, lahi ang tagiya. So, muna siya. So, maray usa din nga side. Depende ra. So, out. Kung ibutang itong tubig. Eh. The same food sa fridge. I like the ana. So, amo din remember your own meat. Diba siya maluto sa unan. So, dumdumin na lang ang inyong kawaling meat. One ay awan. Huwag mo gamit sa laing meat, mananghid. Hindi na may time nga mahutdan. Diba? Ano na may microphone sa kusina. Iputang sa kala. So, siya na. Sunod ba pa ito GoPro para makita ninyo ba? So, abi ninyo. Kanin bitong pagpanghinlo na ko din ni bitong pagpanghinlo na ko din ni Ako siya ko utang ani kabubuntuan sa akong inahan. Kaya nga no, para ani, basa ang lababo. Pag nakas among balay, mayaw-yawan jud ka, o di ba kaha, kasabaan jud, dili jud pwede na basa ang lababo. Pagbuhin jud na. Kailangan magsingot ka, mabasa ka singot. Ayaw lang ang lababo, ayaw lang ang biyai na. Ayaw lang ang biyai ang lababo na basa. Okay. It's a matter of life and death. So, kinahanglan jud. Tuon jud ako ni sa akong mama nga. I-maintain ang ugas sa lababo. Kinahanglan ang lababo, paghaman og hugas. Uga pa sa inyong love life. So, yun siya. Anad ko. So, ano sa naanad? Sa una magreklamo ko, pero karon nabit ako na po yung maulit magtanaw sa lababo nga hugaw. Ako na po yung maulit tanaw nga ang kusina nagkalandraka. So, di ba basa ang lababo. So, ano dyan tinuod dyan atong ginikanan, no? So, yung ginaingon nga. Kanina bitong input sa ato, yung bata. Tinuod dyan na. Gamit dyan natin na. So, kanitanan ako nagamit. Mga tinudlo sa akong mama. So, tanawa itong kusina. So, hindi na itong kusina, no? So, plaster na siya, no? Okay. Hila na punta sa itong dining area. Sama lang ko yung camera.
So, hilo na siya, no? Na siya among sala. So, atong buhatan karon is Miss Vista. Kaya na ako yung mga bulak. Kani. Sanis akong bulak. Napadali. Tapos, napadali. Diba na ako'y cactus. Na ako'y kanyo. Nitubo na ang gamay. Sansevieria. Pinapin ko ulit isa pa. Succulent. Tapos na pa ko'y duha sa akong kwarto. So, ang bubuan is kani. Og kani. So, misbisa ako. Wani ang among veranda. Wait. Wala kita mo. Dako kayo mong veranda. Tapos, ginhimo na mo kung hayanan sa hayan. Mga unsa ko pag weekends. So, wait. Tapos mo, gikan sa balay, sa sala, na may mga veranda. So, napod may silingan dito mga Pinoy pa ito nga mga international student. So, sila ilang kabulingan na may hayanan dari. Kita mo ano dagan kay nga trapo o sa amo ng work. So, napod may lang sila misa na day ang katungkuan. Tapos na may mga chairs for camping. So, muna siya chairs sa gawas. Mani sa taas sa akong kwarto. Ang veranda. Tapos, kita mo anang tinanom diha, kamunggay. Na siya. Tinanom nga kamunggay. So, as you can see, ganaan dyan ko mananom, no? Malingaw ko magtanong-tanom kay nakawala bitaw og kanyang kakapoy. So, itorta mo gamay sa among balay. So guys, human naman ko ginlo. Human na po may klase, matulog sa ako. Na, matulog sa pod ka na. Okay, sige, see you later. Char. Word yung nakatulog. Wala ako katulog guys, no.
Ngayon, dar ako. Kanilaging ambot, uy. Kaya itong nakasatabaho niya mo yun kasi muna-huna nga. Matulog siya ko niya. Pagpakauli lang, mahigda siya ko dahil. Pag na nakasabalay niya, libre nakakain. Di dyan ka katulog. Kabilet. So, alas 12 na. Sa udto. Mga naog na lang taparan. At tayo mabuhat ko niya lang. Okay. Maglaban na lang sa ako, no? Kaya naman kita taglabuhan nun din eh. So guys, while gibutang na ko ako ng labahan sa ubos, nagulat ko mahuman ng laundry, mahuman siya tulog. Magkuan na lang sa ako. Mag-assignments. Okay, basig. Sahay makalimot ko ba nga estudyante na ko din kay so, no, dear ba nakasalalay atong visa. So, mag-assignment sa ta. Mag-sinudyante sa ta. Wala pa ko iligaw kabalog ko. Maligo ko niya pag maabot na akong shampoo. Kaya nagpapalit mo akong shampoo sa akong kauban sa balay. So, while di ko magsugod sa og kanin, ko magsugod og answer kung wala pa tsaka or wake up eh. 8 lang. Magtimpla sa ako. So, ni siya ang yatawag nga legit na nga milk tea. Tea nga ibutan na ko gatas. Ngayon ang manggit ko. May sugar. So, yun na. So, hi guys. Nahuman na dyan ko sa akong assignments. So, it's 3 p.m. Niud pa na ta. Kaya paniud to. Ang last nga kaon is alas 8 pa sa buntag. So, nag-andam ko og nakabutang daan sa Tupperware. Kuan, cucumber ka ng ganit bisa sa cucumber ganit. Hindi bisa sa cucumber gani. Kalimot ako. Gusto lettuce. Mas nagisa kong pork. Gusto na tayong sauce nyo no? Niya. Wraps. So, ano ilang ta? Kumura na siya kung adlaw guys. Karon. Nalingaw mo. Manigman ani, maligo na ko. At last. Then, ito pa may buhaton. Na, ligo, mag-andam para ugma, magluto sa akong baon, ugma, para sa trabaho na food. Na siya. So, ano lang, yung kinabuhi. Dari ah. So,
So, sa ka-inky ba niya? Exit na din ito. Let me siya wala sauce. Nagitimptahan mo na akong pork. Kung na. Naalala ko wraps din niya kay. Madali-dali mo ko siyang kaon. Niya. Kuan ba? Dili siya mahal. Ano nang hulog niya. Butter ha. Okay. Lettuce 90 cents lang. Cucumber is $1, $2. Tapos yung wraps is medyo mahal. Mag-range siya $3 to $5. Naman sa kapak. Ang pork there, butter kayo. Saka kilo is sa ground pork, right? Minced pork ng tawag dire $6 ano siguro. $4. So ano. Alam, abot ako makauwan. Ngayong gabi pa na sila. Wala. Suggest mag-vlog na ako, be. Suggest mag-content sa vlog. Down sa comment section. Anya. Ayaw kalimot niya i-share. Like. Huwag sa mga bag-o. Subscribe to my YouTube channel. So, see you sa akong next na vlog. Salamat sa pagtanaw!